Apil sa gitudlo atol sa seminar ang aktual nga self-defense. Kay dili ka kumpiyansahan ang huna-huna sa usa ka tawo hilabi na kung adunay kasamok. Apan prioridad ang riot control operations. Lain-laing formations nga mao'y sentro sa Civil Disturbance Management Operation Seminar nga gisugdan Abril 8 ug natapos Abril 14, 2025. Gitulo sa ilaha ang riot control operations, different formation, techniques addressing different civil disturbance scenarios, sir. O gituloan po sila, sir, sa atong legal officer ni Police Major Ian Marquez regarding sa legal considerations po, sir, during the conduct of just in case na mga rally-rally or kagubot, sir, mahitabo. And the police operational procedure po, sir. And part of that, sir, is the maximum tolerance. Usa sa gipangandaman sa seminar ang umaabot nga May 2025 midterm elections. Nga andam sila perming i-deploy panahon nga dunay rally o kagubot sa mga supporters sa mga kandidato. Just in case na ay mga kagubot, sir, at least dali ra sila nga matawagan sa ato ang registered police operations po. Human sa training, apil na sila sa Ready Standby Support Force sa Davao City Police Office. Ang ubang partisipante na assign sa mga police stations nga doon lang sa headquarters sa DCPO. Kaya ron dali ra silang ma-deploy panahon sa emerhensiya. Buot lamang sa DCPO nga andam permi ang mga pulis. Gihimo ang seminar sa DCPO compound.